Kanimo igsuon, wala ko masayod kung sa imo kahimtang karon sa kinabuhi. Pero kung ikaw man nakasinati man kaluya, kahadlok, tungod ni ini nga tuwa nga nasinatian na pandemic. Kausahay dili kay dato malikayan nga mabati ta og kadalaka sa kinabuhi ug sa kinabuhi sa atong mga minahal. Kung madasig ka sa pulong sa Ginoo, ug walay lain makatabang sa tuan kung panahon sa atong kahadlok, panahon sa atong kaluya, kung dili ang Ginoo man ang Dios. So kung mahibalo ka sa Joshua kapitulo 1 bersikulo 9 nga nag-ingon, wala ba ako magsugo kanimo? Pagmalig-on o pagmaisugon, ayaw kahadlok o kaluya, kay ang Ginoo nga imong Dios anaa uban kanimo bisan asa ka moadto. Pagka anindot gayon sa pulong sa Ginoo, kini nga pulong mao kini ang gitudlo ni Moses kay Joshua isip pahinumdum kaniya kay niini manggod na panguluhan ni Joshua ang katawhan sa Israel nga mosulod sa Promised Land. Kay si Moses dili man siya makasulod tungod kay maabtan siya sa kamatayon tungod sa iyang katigulangon. So ang mudala sa katawhan sa Ginoo nga mao ang Israel nga mosulod ngadto sa yuta nga iyahang gisaan nga ihatag ngadto kanila, si Joshua mo'y mangulo kaniya. Hinungdan nga si Moses mingon kaniya, wala ba ako magsugo kanimo? Pagmalig-on o pagmaisugon, ayaw kahadlok o kaluya, kay ang Ginoo nga imong Dios uban kanimo bisan asa ka moadto. Nahibalo si Moses kung unsa ang posible nga masinatian ni Joshua inig-abot niya sa Promised Land. Nasayod kita nga daghan na kaayong mga tao na muyo sa Promised Land, una pa man sila moabot dito. So kini nga pulong sa Ginoo alang sa kini nga hikanato. Labi na kay niining panahona nga nakasinati kita niining pandemic, dili kayo balikayan nga moatubang kita kabalaka, kahadlok, kalisang, pero subinglan ko ikaw ang pulong sa Ginoo pagmalig-on kay ang Ginoo mag-uban kanimo. So higala, ayaw kalisang, ayaw kahadlok, ayaw kaluya, kung moabot man na nimo, kung bation man na nimo, pagmalig-on kay ang Ginoo mag-uban kanimo. Ikaduha, pagmaisugon. Ang buot pasabot sa pagmaisugon, sukol sa mga kalistangan, sukol sa mga hagit sa kinabuhi, sukol sa kapit-o sa kinabuhi, kaya ang Ginoo mag-uban kanimo. Nasayod ang Ginoo sa imuhang nasinatian, nahibalo siya sa imuhang mga experiences sa kinabuhi, ubisan sa imuhang dibati karon ng mga panahon ng panahon sa pandemic, busa pag maisugon. Ikatulo, ayaw ka, kung wala ka pa na vaksinan, ayaw ka hadlok. Dili mo pasabot nga maglakaw-lakaw na lang ka, magpasagad na lang ka, pero isalig sa Ginoo. Isalig sa Ginoo ang umaabot o ang posible ng mga panghitabo. Ang unahan, isalig sa Ginoo. Kaya ang Ginoo na ibalo niya ng tanan. Ayaw kahadlok, kundi salig sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ang Ginoo mag-uban kanimo. Katapusan, ayaw kaluya. Daghan makapaluya sa tuwa. Ining virus, sakit, kawalan ito. Tingaling nawat ng trabaho, tingaling nakay sakit, may ikaw pa hospital, nga mubati kayo kaluya. Igsuon, ayaw kaluya. Ayaw kaluya. Kaya ang Ginoo mag-uban kanimo. Nahibalo siya. Nasayod siya sa imong gibati. Nasayod siya sa imong kasing-kasing. Nasayod siya sa imong mga nasinatian karon sa kinabuhi. Ug siya anda mo tabang kanimo. Ug siya mag-uban kanimo. Kana lang ug salamat sa pagtan-aw. God bless.